Mga bantay o watchers sa mga pasyente sa mga public hospital sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang naara sa sidewalk at ubangan sa tambalanan na pundo. Ano ang report? Mao kini ang among naabtan sa sidewalk sa B. Rodriguez at ubangang bahin sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Ang uban naghigda na lang sa mga karton nga ilang gihapinan samtang uban nagbarog ug nagpasilong sa trapal. Gani nangabasa pa sila dihang mibundak ang uwan kaganinang buntag. Kining duha ka mababay ang miduol sa among team ug nagpabuhagay sa ilang sentimiento. Si Ophelia Gasco adunay pasyente nga naa sa ICU. Nabalaka kinsa matiman tungod kay gipagawas man siya samtang nagbantay. Samtang si Nelly Ortiga basa pa ang sinina dihang nauwanan ug way magamit pag-ilis tungod kay nahabilin sa sulod sa ospital ang iyahang butang. Walay proper dissemination kung unsay problema. Then karon ingon sila stay put lang sa diha. Then how come na nami sa gawas karon? So gipagawas na jud mi tanan. Dili na may pasudon kung dili na ang nurse may mutawag sa guard. Nihangyo ko nga, sir, mag-ilis lang ko kay kung di ko mag-ilis, mahilantan tam, ingnon ta COVID, mapuno na sa tadinad. Matod sa mga watchers, giingnan sila nga dili buot ang tagduma sa ospital nga magpabilin sila sa sud kay delikado silang matakbuyan sa COVID. Apan mas mahadlok sila sa ilahang sitwasyon sa gawas kay mainitan ug mawanan. Gani nag-amot-amot pa sila ug ikapalit og trapal nga ilahang kapasilungan. Gawas pa dili gyud mapatuman ang social distancing sa kadaghan nila. Ingon sila social distancing amo man na i-follow tanan nilang mga protocols follow raman taon mi. Kung dili nga ni sitwasyon, the more nga naami sa gawas, the more nga matakdan mi sa COVID. Samtang ikuhaan sa GMA RTV News sa ilahang pamahayag ang VSMMC apan may reply kini nga ilang i-forward pa ngadto sa Office of Strategy Management. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisda.